Usa ka lalaki nga adunay pending search warrant sa Bukidnon ang patay. Human na pusilan sa iyang silingan. Biktima giingong armadong misulong sa balay sa sospek uban ang pipila ka mga individual. Rason nga napusilan patay. Aniya ang akong report. Dead on arrival sa ospital ang 48 anyos nga lalaki. Human nga matadtad sa bala ang lawas ni ini. Human giposil sa iyang 38 anyos nga lalaking silingan sa Purok 1, Barangay Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon adlong Domingo. Sa impormasyon sa PNP, pasado la City sa buntag nahitabo ang krimen. Misulong matud pa ang biktima nga armado sa balay sa sospek uban ang pipila ka mga individual. Gisita sa biktima ang sospek sa nagkadiyang alegasyon nga may resulta sa krimen. Nasayran sab nga aduna nay approve search warrant gikan sa korte ang biktima apan wala kini napatuman sanglit nauna og kahitabo ang insidente. Actually, nangharas gyud kini siya sa maong sospechado kay allegedly iyang gipasuminginlan ang maong sospechado nga kanang naghatag kining impormasyon sa kapulisan nga aduna kini siya mga kauban nga wanted person. Human mahitabo, misibat ang sospek sa wala matino nga lugar. Apan pasado la 7 sa gabi sa susamang adlaw, mitahan kini sa PNP. Gitahan sab ni ini ang pusil sa biktima samtang ang pusil nga iyang gigamit sa krimen nabilin sa iyang panimalay. Kasong homicide ang gipasaka batok sospek kinsa wala nay pahayag. Kung mo claim siya nga self-defense kani, ang burden of proof is anaa kaniya no sa ato ang sospechado. Depende na kana ang ato lamang no sa kapulisan is mahimo nato ang ato ang trabaho. Samtang subay na sab sa mong insidente, mas pahugtan sa Bukidnon PNP ang kampanya batok illegal nga paghupot og armas aron malikayan ang mga posibleng krimen. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.